fee nga karon nahimong 30 pesos gikan sa 10 pesos. Mayong udto, Vice. Madung udto pod. Sir Fred. Okay, so unsay imong ikapasabutan sa katawhan, Vice, nga nag-implementar man ta karon og 30 pesos nga environmental fee? Kanang gi-implementar karon nga environmental fee nga 30 pesos. Sa pagkatinuod, kanang among gihimo nga ordinansa adto pa ng 2020 sa panahon pa sa former Mayor Dodong Amper. Unya sa pag-implementar na mo pag himo na mong ordinansa, di siyempre aprubahan pa po na among aprubahan na sa SP, nya pangong na approve na sa SP, amo na po nang gi-post sa tuluman ka posting area diri sa lungsod sa Anda, kining sa munisipyo, sa merkado o asa pa to lain, basta kay tulo ka posting place sa lungsod sa Anda. Nya amo na po nang gi-publish sa Tribune man siguro to, kay mura pag karong panahon na mura Tribune nga publish newspaper. Unya katong panahon na kay pandemic man, kuan kanang nay gi-implementar to na mo kadiyot kay sao na sa panahon pa ni Mayor Dudong katong environmental fee dito sa Ipo, iya tong gi-pull out. Unya iyang gibalhin sa katong barangay nga dunay beach, iyang gi-designate sa mga barangay official. Unya pag na-implementar na kadiyo tong 30, unya naundang gumikan sa walagi manood gumikan sa pandemic. Unya kami amo putong i-dipir ag duha ka tuig kay pandemic way ni suod mo to nga sa karon nahibaw naman ta tibuok Pilipinas ang atong panudlanan kanang gitawag sa una gira karon nata nabawas gyud ag na panudlanan sa lungsod sa Anda, kay nani ang lungsod sa Anda 16 million ang nawa. Nya mao na nga kami naning kamot po may kay kiniliging mamunuan ta sa lungsod mo mangita man ta og kahigayunan nga makapangita og kwarta nga atong lungsod sa Anda. Mao to nga amo nang gi-implementar ang maong ordinansa, kay naman po na sa balaod kay ang ordinansa approve na sa province, kinahanglan gyud i-implementar sa executive. Kay og di pud ma-implementar, pan mapod makasuhan mo pud ang mayor ka neglect of duty. Nya mao na nga amo yung implementar gabase pud sa among ordinansa. Mao na karon nga siguro kining mag-implementar ta og ordinansa labi na pagtaas sa environmental fee na natural magyud nang nay mo reklamo. Pero kung mangutana ang mga katawhan asa padung ang among nakolekta nga environmental fee, ang kapadungnan sa environmental fee ang 40% dadto na ibahin-bahin namo sa 16 barangays. Unya ang 60% ra mo'y masulod sa panudlanan sa lungsod. Unya nakahibaw naman ta nga ang kanang 60% bahin-bahinon pupuna sa kanang pagkolekta sa garbage sa matag beach resort nga magasto og gasolina, kurodo ug napay mga empleyado nga sweldoan. Mao na ikapadungnan sa environmental fee, kay naraba pud sa social media, nagkalat pud sa social media nga mura kuno mignaw kwarta ni mayor. Di man pud ingana, kay ang among tan-aw kayuhan man sa lungsod sa Anda. Mag-ingon ra man ta ini nga steady ra nga atong tagsis. Unya ang atong galastuhan sa lungsod sa Anda ana mo kataas mo na nga kami nangita pud mig medyos nga pangita og income ang atong lungsod sa Anda, kay sahon ang gikaingon 16 million ang nawa sa lungsod sa Anda karong tuiga. Okay. Mao na nga
ako lang pong ihangyo sa mga katawhan, labi na tong ah, mga katawhan nga taga laing lungsod nga hinaot po tang ang inyong tang sabton puning among gihimo nga pagtaas sa among environmental pay. Nani ako lang pong ilakbit say pod nga og mangita tag ikakumpara kay among nakita pod ang lungsod sa Carmen nani sa una 50 pa ka 50 ang per head sa ug mga tuta silang Chocolate Hills. Pero karon gitas-ana nila 100. Kami mo usa po mismo adto sa Chocolate Hills pero wa man tay mahimo kay mao na mo po ilang ordinansa. Pero dinhi sa tong lungsod sa Anda ug atong ikumpara sa Carmen, ang Carmen igo lang kamo sightseeing. Wala kay daang basura pero dinhi sa lungsod sa Anda una lang po ninyo nga ang mga tawo nga mosuo diri ma-enjoy sila pagpangaligo unya di po nato kalikayan nga kining mga ligo ta magdamag yung tagbaon di man po nato kalikayan nga magbilin tag basura mao po nay among pangwaan sa among environmental pay. Okay, Vice, ingon ani Vice, ako mang na hinabi pod ang spokesperson sa mga tagiya og resort, no? Matud pa di adto sila nadtong Lunes, tinuod ba? Oo. So karon nadungog naman tingali ninyo kamo SB anya ikaw as presiding officer ilang mga epekto kuno nga wala na yung mga turistang ningdong diri sa Anda tungod kay mobilta pag abot dito sa boundary. So pagkakaroon nga nandungog ninyo ang ilang mayong taga reklamo unsay posisyon unsay baruganan karon sa SB. Di ang amo na gyud pag-implementar sa balaod na gyud di naman pud pwede og among wad-on po na ng mga balaod kay siyempre sampal po na namo og sahod nang gikaingon natural lang naymo reklamo kay lagi ga taas man pero so far sa akong pagpaniid man pud murag dili man siguro pud ingog tinuod do na siguro po mamali kay mo lagi na wa sila kaandam o kwarta kay ilang pagtuod jis pa siyempre mamalik na sila pero super atong niaging Sabado Domingo daghan magnanood dili po na tinuod nga nawad-an gyud ang nay customer ang mga ang beach resort uban dinhi sa lungsod sa Anda daghan Okay, daghan nanood. Ako pang hinabi